Good morning sa tanan. Welcome to my vlog. Si Banana guys, morning time nag-check sa iyang sugar. Yan na paikuan kay talinis sa bana. Guys. Nakontra alcohol? Mag-check siya sa iyang sugar, guys. Morning time kay kagahapon nag-check sa taas iyang sugar 180. So karon nato ikuan kung pila na iyang sugar kaya kung man siyang gipainom og serpentina kagahapon kaduha. Dayon karon na pod nuko na po ko serpentina para makainom siya. Para yung check sugar guys. Ayan. Ikan ay dugo. Check na siya guys. Mm. 160 na lang guys. Aman daw ba pakita ayun nakita. 160 na lang nakuhaan na ag 20. So ning mubo na iyang sugar guys kay kagahapon 180. So okay na kini mo na mubo na. Very good na. Thank you Lord. Kasi hindi mo gawas may. Unya na pod. Paano na po na ako si Banana o kuan guys kaning serpentina mangalap ko karon tagtaod pagkahuman. Ugma check na po ka sugar ha. Huy na si Dagul ha. Dagul. Alibang ka wala. Ay nagpopo ka wala. Murag wala ni nagpopo kay wa ko kadungog sa git nga ning gawa ning kuan tingog. Ika ning gawas guys, nagbaylo na po sila ni Dodong. Akong mga anak-anakin so nanguli na. Hoy. Wala na agas guys, kagahapon guys kay duha ka adlaw mi na ay tubig so karon wala mi agas ron. Nitag mo agas gyapon unya may no. Karon schedule ba nato ron. Nga na ay agas. Amo agas siguro karon kay schedule man. Mao to guys nga atong oras karon guys is alas 5. Namangon ming Banana alas 5:30. Lami akong tulog karon. Wala ko'y damgo. Kagabi guys, wala ko karosari kay pag abot na magikan sa tuburan kay dito mas tuburan gabi Mura mag-action man ko katulog naman ko guys. Muto nga. Wala ko nag-rosary pero nag-ampo ko. Pero ko matulog mag-ampo man jud ko ana guys. Isa na di ko ka-rosary. At least mag-ampo jud. Bisan pag wa ka ka-rosary, wala ka nagsimba, basta perminti ka nag-aampo or ang Ginoo perminti sa mo na nagsing-kasing mas labo pa ng kuan. Ito nga. Dugo naman kayo ko guys kay anang hapon ang nangatulog is kong Banana pero kung tulog putol-putol kay tungod na niya akong tiil nga gangul-ngul itong putol-putol ang akong tulog niya nakuha siyang gikuan na okay na ba po siya guys na tanawag ako basig lagi siya mahumol og tubig ma-okay siya pero mahumol og tubig ubag ligo ka basta tipan yung tiya ligo ko basta na tipan daw guys ayaw bang niya tipan matong tiil noon
Ako ang i-vlog karon guys is mubo ra kay ano. Kung akong itaas og vlog bitaw guys, kabalo ba mo? Dugay kay ma-upload guys, Ginoo ko mabito ning adto kog tuburan gabi nang adto mi kay ang ako ang vlog isa ka oras kapin nya duha ka buok ako ang na-vlog so magpagkuan ako diari Ginoo ko pating hinaya sa tuyok sa kuan. Kay kung ako bitaw tong gi kuan guys nga wa mi nakaadto tuburan, hantod karon gatuyok ko pa nang na-upload. Muna nga ako mga subscribers mga kuan. Ako aning ikuan taman rin sa 20 ako na dayong undangan kay kung taaso na ako para sa una bag ako ang mga vlog kay mubo ra kaayo. Itaaso na ako perting luoya di ko upload din buto ina unsa ni ako ang kuan ay nadiri sa cellphone siguro ni isitin isuni sa dili ni sa kuan guys, dili ni sa signal sa cellphone siguro ni nako. Kay naam na ako ikuan ani nga. Kay pila na ba ka vlog ako ang na-upload so nagin siya kani murag. Kuanon ani. Kalkag kay buhok. Grabe kaigang guys eh. Nako makaya ang kaigang kay ngano. Wala ba ako naligo gahapon guys kay kusog kayo akong menstruation. Kusog kayo guys. Nya mahadlok man ko pa sa maligo yung nana guys. Ang himasa ako guys. Kay gwanta. Gina akong kaigang guys. Kay tigid ko pwede di ko makaligo guys. Mura dyo ko kanang kuan ay kanang gipotos o kuan nga kanang pati igangas tanan kalibutan. Bisan kung naghapbat na ko. Nindog itong kanang tanan gid maligo ang ulo. Tanan ana ba kay kuan dyo siya kanang presko kaayo. Ako kay ako ramang lawas ko ang gipain guys. Ay di ako. Dali lagi ko nang magkaligo kay siya na lagi mahadlok lagi ta kay atong dugo pati kusuga. Itong dogs. Oo to nga. Ay. Ngay dalig panyasa og sa diyang batidyon pagkaiga nga wala jud ko nakatulog og tarong. Lang. Ika maligo daan. Nara ta nga. Minom na si tubig taga ito yung tubig ba? O ano yung glaso niya? Lainin na nasa baso, tinapulan man isa. Uy, pagbaso dito, ikuan na niya. Oh. Ako diya, pangita diya o sa ibabong. Ganang iharag yung baso. Ayaw na, kadi na maklaro. Pwede rapod ka ng tasa. O kana, punaan tubig, limpyo man na. Muna yung ibaso. Tagaan na siya baso o sa akong Persian guys kay OA kayo guys. Kinahanglan ng iyahang tubig nasa baso. Na akong Persian si Persian na taraw. Ano yung sabi kitagaan siya. Nakita siya ga? Inom na. Persian, tinawon baling ko ano po kay na kamera. Inom na water. Tagaan na kang daddy, oh. Guys, kuan guys, ning likay sa kamera guys, ning bingi dito. Wakwakon puning bataan ni kay madlok og ganang kamera. Inom na water, sige na. Wala na kamera, tan-aw na siya. Iya pagitan-aw na pa kamera. Perte. Inom na water kay gitagaan na kang daddy. Lingaw guys. Yung alcohol guys. Hindi naman magpakaon ko sa dogi.
Barato ba kang isda ron may? Basta. Nga iro, wala ni sudan. Madlog sa mga taga kay kita mo siya na kamera ganina. Wala. Tindog na naroon kay wala na kamera. Now. Lambot lang na compression guys. Madlog ang kamera. Ano ka kamera dahil? Nuranti kay guys, adlo kamera. Tura guys, nang inom nag-water guys. Iyaharan ning baso guys. Kay uwi na kaayo guys, nagbinag-o na guys, kinahanglan sa baso siya mo inom. Kana. Motong ikuanan siya og tasa kay para iyahar gid ni. Na guys. Na si Rosil guys. Natanawa guys. Ako asang ko anon guys kaning. Abre na to ang bintana sa atong kwarto kay morning time ang adlaw gapadulong diri sa mua para maay adlaw. Guys. Wait lang guys. Kay age, awa lagi di lagi masusud-sunod wa kung sa pigi sunod wa. Na. Guys. Agul. Morning, agul. Ito ni. Ano na itong bedsheet. Mamilo taghapon guys. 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 Nanungtong na oray ng duha dari ay. Saan na to pagtaktakan sa kuan ro? Sa bedsheet. Nanungtong nang duha ka igurot diri guys. Ano? Uy, kaon na pud ka?
Sa guning bataan, sige raman kaon bata probuyag. Mana magagkaon, kaon na pud ka. Awa mo dong biket, ano itataka kang bitsido. Ya, wasa. Dito. Agoy, bugat kayo mo dong. Laka mo dito, kawak. Dito sa, kaya ito, atong bitsit, taktak na to. Awa lagi, wak kay matumban ba? Matumban na ba? Masyaok ra ba? Manata guys. May unya ra ka mukaon may no? Hala wala ka man di kay kape may sa amo di. Nalimot nagpalit og kape gabi igas nang gawas man unta mi. Alas 6 tadi ay dali araw kay nagrosary naman sa kuan o sa barangay hall. Alas 6 ka nagrosary na sa barangay hall. Nag-ampo ta guys, ka morning time nga ampo guys.
Na guys. Salamat sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Wa saan mo nabintay ino ang Diyos at pagpit panalito. Dangop sa labing halangdon ang pagpabilin o sa pagbantay sa labing bumahan. Makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong nalaban o tit panalito. Ikaw ang akong Diyos o ganimo nagsalig ako. Gikan sa kanang katalagman nga mawala mo hisayali. Ilikay kagayod niya ingon man sa kanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang ako o dili kagayon maunsa ubos sa iyang kapatilan. Ang iyang pagkamaunomon manalipod o magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagaghion o sa mga udyong mga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga nahampak diya sa kanitnit o sa kadautan nga laglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang usa sa kalibod diya sa inyong kiliran. Napuno kalibot-libot kanimo apan dili kagayod maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan kay gihimo mo manggalampanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong panalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga abot dool sa imong puloy-anan. Pagbantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon sa puwangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil tungdan mo ang mga leon o mga bitin. Mga mapintas ng leon o mga bitin nga malala ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako o panalipdan ko kadtong niila sa akong ngalan. Sa dihang sampiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko sila taas ng kinabuhi og luwason ko gayon sila. Lord Jesus Christ, amen.
Manata guys, ampo guys. Agoy, gawas na ang init guys. Unya na lang ta mangalap guys kay unya pa man pud nimo inom si banana og kaning tambal. Ay gipalong man akong suga ay nagablog pa man ko. Unya ra ta mangalap. Kay lakaw ni banana mo. Dungan ta og lakaw niya. Ana guys. Iyaan sa ana. Ana sa ana guys. Ay, English nito. A few moments later. Good morning, everyone! Manarapot taglamisan ako. Lamisa trapuhan para limpyo. Kay ako ang mimingihimo niya ni kwarto. Diri mo na siya maghigda guys. Kanang mumata na siya. Gikan na siya kwarto guys. Mugawas gikan kwarto. Ang iyang buhaton na guys. Diri day na siya mukat-kat sa lamisa. Or kung kaihion na siya umupupo na siya mo, daritso na siya dito CR niya. Kagani na diri siya sa lamisa ni daritso guys. Kay nakapupo naman na siya kagabi Nakaihi naman siya gabi So diri siya ni daritso sa lamisa karon paggawa siya gikag kwarto. Ning do pa. Ug sa dihang pag inom niya tubig sa baso iyang gusto guys, isa ganan na to yung sa plato niya. Baso iyang gusto. Perte na kayo talent ang ako ang Criselda guys. Perte na kayo talent. Tara guys, tanawa. Muling yun, niron makakita kuan. Gakos pa sa electric pan guys. Gakos. Tara guys. Ay, very good. Kay mintanaw sa camera. Very good. Lingaw. Ignorant. Liwat sa amahan. Usahay mo. Hadlo kamera. Muna si Rosel guys. Ambot na lang niya. So, bye everyone! Thank you guys sa inyong support sa nag-subscribe sa YouTube channel. Ito ratong wakwak sa ibabaw. Mura siyang decoration guys. Sa nag-subscribe sa YouTube channel, sa nag-like, follow, share. Thank you so much sa akong mga supporters. Amping tantanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone!